Magsabaw ta og manok. Ba't nga na natag tubig? Sabaw man, sabaw ang dagman, no? Ipabukal lang dahil. Saan ato ipabukal. Mga badi. Bukal na siya. Bukal na badi. Lahan na talaan badi. Paminta. Pwede yang ilunod na itong sayot.
Bade. Ato na gid siya bade. Gibukan na. Right. Kalami. Anong tinadala ba di? Sabaw-sabaw sa manok. Ano na ba di?